Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Uy, ana, may TV nga natugay. Nagdam ko tingali. Oy, day. Day, nganong kalit ka maghilak og nigakos ka na ako, ha? Yoyo. Dam ko ako, mama, yoyo. Ha? Unsam day mong damgo, ha? Biya, mama, amo, tatay. Di na bayit, mama. Unsa? Oh, Di na bayit, mama, yoyo. Wala ako, mama, yoyo. uy, naunsa man yung bata. Ay, hilom-hilom na. Ay, maghuna-huna ang imong damgo. Damgo ra ka to, Inday. Di ko biyaan ako, mama, yoyo. Oh, dili, uy. Nganong biyaan ko taon, kapinangga ni mo sa imong inahan. Wa palang mauli, kay nagtrabaho pa man. May trabaho sa mama ni mo aron daghan kay mo kwarta. Aron nga naa kanay para palit og mga toys. Unya, makalaag na sab ka og balik sa syudad. Dili ba nga ganahan magkamubalik dito? Oh, yoyo. Oh, mao nga hilom na. Mauli ra lagi ni atos mama ni mo din Ay, basin ka ni unyang gabi, maabot na to. Tinood, yoyo. Oo, lagi. Ato na ko, yoyo, oy. Oo, asan mo ka? Tamo. Uye, kay basin abot na to ako, mama, dito. Uwa niya ko. Bye-bye, yoyo. Bye-bye. Oo, mahog ka sa hagdanan, ha? Baginay. Ay, pastilan may tag. Mauli na si Amy karong gabi una. My God! Kadagan tinuod. Oh my God. Mga army na tinuod nga gilubong? Gilubong di sa yuta uban sa ilang hari kani adto? Mao ka nasa history books, di ba? Oh my God. Di ko maka-imagine nga makita ko kini karon. Oh, kanindutan aon. Pero, kaingog no nga nagpalubong sila uban sa ilang hari? According sa history, these life-size figures of soldiers, chariots, and horses are buried with Qin Shi Huang, the first emperor of China, to guard him in the afterlife. Nadiskubrahan kini sa usa ka farmer samtang nagkubkub og yuta aron himong atabay way back in 1974. My God! Amazing! May nagyod nga, wa ko mataho ka ni Adto. Kalain ka, no? Nga ilubong kang buhi uban sa imuhang namatay nga hari. Oh well, life-size figures lang ka na. Dili ka na sila mao ang aktual nga tao. Dili ka na mga aktual nga mga tao. Kaya kung mga tao pa ka na, dugay na ka na, nagabukog. Imposibleng magbarog pa ka na sila suod sa pila ka katuigan. Hala, ingon anak di ilang porma ka ni Adto sa? Kada makita na to sa salida ba? Kani ilang mga gipanulob. Maokit din sa? Research is the key. Dili ka mahimong muhimog sa rida. Yawa ka maghimo og research. Ilabi pa kon ang imong settings. Ana pa sa karaang panahon. Makes sense. Gikan ni sa Terracotta Army. Asa ta sunod ka ba ito? Kaya excited na kayo ko. Wa ka pa kapuya. Kapoy? Do! Kapoy yun kay ni Pormaha? Exciting ka ha. Nindot ka ilang mga historical places din Well preserved gid kaayo.
Ang ayaw ta pa nga yung sabnini ang buhaton sa atong gobyerno sa atong mga historical places. Pero, sanita po, gipasagdan ra. Ano kung jud kaayo? Wala niya makita pa ang next generation. As if you care. Of course, no? I care. Proud Pinoy ka ako. Dili jud ko proud sa atong panggobyerno. Asa ta na ba? Ganahan kang kapuyon? O sige, tanaw na to ang imong stamina. Asa gani? Great Wall of China. Oh! Really? I love you, babe! I love you ba? Okay, let's go. May una na nun sa paglakaw ay... Hoy, babe! Huwat ako, oy! Babe! Nagtuo kang atrasan, teka? Dili, no? Tanaw na to kung kinsa ang tuhod nga mo surrender karon. Bay, buwag-buwag na ta. Ugma na sa phone. Bawang kong teleskopyo, bay, na may teleskopyo sa tatay do. Mga tiyang gibili na ko. Pero mas klaro na kung makita na kung lalubot ba. Buang. Bahala kasi mong kinabuhi eh. Arin ako. Yeah, una ko ni mo, bay. Bye-bye. Hanggang ta. Sa'yo pa. Mag-alas 6 pala sa hapon. Kung mauli man si Amy, karon posible nga mauli siya nining orasa. O nga may oras pa aron makaluto kog laming nga sudan. Paborito niya ang kinilaw nga puso sa saking. Ilabi pa kung espiso kayo og tuno nini. Unya, daghanon ang lamas ug sili. Magdali ko. Manguha ko puso sa saging. Magkilaw ko. O magbula-bula sa kog puso. Kimingaw na gid siya ni Ana. Kay wa man na sa syudad. Kung naman o galing, pangitaon kaayo. Naratatay o, dako kayo puso o. O di na mahimo kay mangunod pa na. Dako yaman. Mamagani nga dako kay magsige pa na siya ko ang tubo. Mahimong bunga. Kato ay, kamay tatay kato o, kato. May gamay sab na kay dugay sab nato nga wa makuha ang iyang puso. Layo na kayang gintang sa bunga o sa puso. Awa. Pero ato pagyapon ang kuhaon. Apilon ta na. Kabahan nako, kato ay, sakto to, ay, tatay, kani ay, dayon, agay, tabang, agay. Ayay, tabang, ayay. Ano ko? Hiling ko siya na tabo. Paak, tatay, paak, ay, O siya nakapaak na. agay. Hay, patanaw ako. Kuha, tatay, paaka kumikas, Ali. tatay, Dali, agay. ayaw diha. Ilam na bayang imo natumban, God. Dali. Ay, kukus, tatay, kukus. Ali. Kugos si tatay. Oops! Hagay ka tuloy. Ikaw mang good. Ganahan sa kigang masigdagan-dagan. Ay, di ka magpuyo. Di una ka kigdagan pa ingon din eh. Tanawa. Natumban hinon mo ang bahay sa Olmigas. Waya man ako siya away, tatay. Ano mo mang gitumban ang ilang bahay? Ha? Ilang bahay ka nang gatumban mo? At Di ka mangaway, ha? takit ayo, tatay. Wa na. Wa na. Papala ni tatay. Katoy, tatay. Katol. Gusto na ay na nagkautag maayo kay masamag na. Kasabang tali mama ni mo. Kung masamad ang panit ni mo. Diya ka na maghuwat. Barog lang din eh. Kadyot ra kay ko. Magkuhit ra ko sa mga puso sa saging. Dayon, pagkuman, pamauli din ta. Diya ra ka ha? O, tatay. Pabilin bitaw unta kang lula nimo. Tatay. Oh, unsa nang sab? Katoy, Ay, katoy. ayo. Katol na di katoy. Sao man nga? Napakan pa ka ganina sa Olmigas. Di man, mikas, tatay, naayamok. Agay, panagpilang. katoy. Panagpilang.
Oh, kaunsa nila ko dali. Gosh, kakapoy. Sakit kay kung tiil sa kakapoy. Tunga-tunga pa lang gani, kabalik ko nagigusagi. Abi ka musukol kag binaktas na eh. Masukol, pero wala ba ko'y practice ha? Dugay na ko wa makalakaw og layo. Consider sab no. To think niya, dito ta kutob sa popular stop. Nila gani. Ay, dili matabang kon atong humanon. Of course. It will take months. Una pa rin mo mahuman sa paglakaw. Ang tanang hagdanan. Imagine, it's 30 million steps. Wow. Og nasayod ka ba nga ang labing unang foreigner nga nakahuman sa paglakaw? Mao si William Edgar Gile, usa ka geographer. Gihuman kini niya niadtong 1908 to 1908. Sud sa 5 ka buwan. Unsa? Oh my gosh. Kadugay di humanon. Of course. Nagtuo kang sayon? It's not. There are obstacles. Really? Abi ba na kung sa life ra na ay obstacles? Hasta sa place hagdanan? Ang hagdanan, sama sa usa ka damgo. When you stop dreaming, you fail. Og sa hagdanan, kung muhunong ka na sa pagtikang sa kakapoy, yes, diha ka lang yun unya kutob. Ikaw, kaya bang imong ipadayon ang paglakang kung kapuyon ka na unya sa pagsubay sa imong damgo? Ako'y klase sa tao nga dili makamao mo atras. Once makuha na nako ang usa ka butang, dili ko na kinipuhian pa. I am an achiever, Josh. Sama si mong gibuhat karon uban ako. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!